Sugas uwan guys, oy. Sugas uwan. Kato pod magsangag silang duha na. Kasi nabot sila magsangag og mais. Di sa man na. Okay ba ko lang naik kompleto gipan? Di sa man na. Okay ra magsangag, no? Sangag. Di sa man na nito pasik mo ja. Sangag sila guys na. Di sa man sik mo ja nito gab. Ha? Di sa man na nimo sik mo ja edi boy. Natang si mong uyab edi boy. Kita na mga ang karnay na mga chicks. Magkira na magkita na ako. Okay, magkita nila ka. Binata ko yung nangyari eh. Kuro-kuro, magkita ko. Ako na kayo ilo. Ngerag-gerag. Armura na sa bayi. Huwag almoron nasin mo bait. Buing. Sangag sila guys ya. Bitaw na iya, pilisyan na bitaw iyo ko. Para. Salamat sa naghatag sa mais. Masamahan di ka matawag para. Bunak na po dari guys. Bunak na po guwan. Sige lang magbunak. Pantilan. Bunak na po. Maligo niya. Pasensya na. Nakakabi. Mas yakin ke nagkuha nagkaha kaya mga sangagan ang mais guys. Bakit? Muna ilak-lak na mong ilak. Misal man ay di boy, mo na magipang naman na, mulugod. Guys, si parang matang-tang ito ng dalik-dik dara di boy. Ito pa matarik ang bukan mo. Asay patungara na. Taga ka nagdalik-dik nimo. Wow! Naligo ko binig dapat sa mga. Naman mo nag-iluhan eh. Iluhan na mo imong kuan, ilak. Pastilan. Dali na madugay dyan naghuman ron. Mura, lugod pa man. Nan mo ni, guys mo ni manglugod nga way ligo-ligo. Naligo ba siya kung ijakwen? Jara naganagdaw. Jara. Dig daw. Na, yilo-yilo. Yup. Dalo. Dalo man na opininog dalo. Dalo. Daw. Grabig daw guys oh. Dara gid boy grabig daw agi sang subok. Ado magnudnud sa ilok. Sila tangtang jud na mga Power Ranger. Kubantaw mo manginhas. Ha? Nasa naman mo na magipandong. Imo na magipandong agad. Imo naman nagipandong. La, ligo ka. Ligo skin guys. Lah. Mura man nakakitag multo. Ayla. Ala, birahin na naglubo. Kerong sangagon. Ay, okay raman na to. Okay raman na to. Basta, kompleto ang ngipon. Games kayo. Insag pangag. Pastilan. Yan na guys, nahuman na nila og lubo. Yan, ilan na nakasangagon guys. Pero ka lang tayo dyan ni Kang, ya, pilis yan na. Salamat ka Joya. Salamat po, Duy. Lah. Ay la, pasalamat po. La, sintag la. Lah. Ating La. Last mananap. Mala, idi boy. Uy, tiwas nagkaligukin. Ayan na, bi. Terus naligo ka. Gwapo naman nagikakin. Gwapo nag-amon kuya kin nagpao. Nagas, daghan ang ilang nilubo. Nana sila sangagon. Kay kumpleto pa manggipos ini boy. Sisga pud, sisga. Oh, top hipud. Hinaji. Ani na ba nang ang exis taphan nagsiman nung sadyaw na. Ngag na. Kontis mo kin. Kontis mo kuya idi boy. Adjabi kin sa bubi. Tiguman na subo kay ilo na mong kuya idi boy. Kuno. Kau yatang napapabikaw kay isa na sangagon. Nga na guys, sinangag nga mais para sa mga kumplitong ngipon. Lagme agagi. Lagme agi. Di ba, bitaw. Ikaw sangag. Primero sigal. Buluhan. Ikaw lagi sangag. Di mo bahala ka. Haba rin ng bahay nga. Ikaw sangag. Tapos Gabriel ito, kamang duha magsangag-sangag. Bahala ka. Piling nila. Naghukas na siya guys. Kay basag sa sanina. Kay gikan na dyan nga dug mais. Pastilan. Nagining. Pugihan mga dug.
Kagahan mga dug mais. Mangadyo ko kanang ganahan pa ko kanang ang pangadyoan nga mo pagpud. Bitaw. Kawawan ni ta kanang after pangadyoan nga. Ang bayaw ang ripag baryan nga bayan utang. Di mo bayaw pa bayaran? Paitir. Kagwang ka mabunawan sa buting gas mo bayaw. Di manggut. Butan manggut sila bisag di ang bayaw siguro maluoy sila raw. Oo. Kuy naluoy, hilak deg di tagag paitir. Sa dilap Tangi. barira pa yun supod kay ang kinaluoy rapod. But tangi ini boy. Sa natire nga na ako. Hanggang kailan magtiis, hanggang kailan. Hanggang kailan. Dan, nanas pa Gabriel guys, nagsangag na sa mais. Ah, grabe. Mais nga sinangag para sa kompleto mga ngipon. Basta kompleto mong ngipon guys, para lami agad niya. Kan kaanan, guys na. Yan ang guys. Ah, sang karaw-karawon karon di pa sa mapagod. Kay ug di sa karawon mapagod man pud. Yes no. Ani? Kada buntuhoy. Wala mo na kin, ligo na. Lami lalabkan pa. Wala, hindi ko nagagawin. Lami na sila na. Sa bursa, lami ang dagdag sa bursa. Tangi, lami magud na siya. Lami na sa lubkan guys, butang nga kasukal ta. Yummy ka ato. Kita na muna hain guys, umaluto na ni. Yan na guys, luto na. Wala, ra nami ka man sinangag. Nagadala ni mga pangag. Kib-kib ron. Ay, kib-kib. Nagatay mga pangag na yon guys, inikaan na rin sinangag. Pangag daan, ayati na amot gid ka pangag. Ayaw ngag. Hindi boy. Di makakapangag. Yan na guys, brownie na. Luto na ni guys. Ah, pagpidin man kada na. Simon. Lami katog. Lami katog ni limon guys. De. Nagdate. Nag-date mi dari sa buhan sa pagka-uwi. Di boy. Nag-date mi dari sa buhan. Bawal manglili. Pwede na eh. Arang nahumuta no. Hilama sa rita. Arang nahumuta. Hilama sa rita ko. Hilama ka. Ni, tepa. Kama. Init lagi. Ah, kana sige. Wila. Bili lagi mo na ba? Aw. Mapanay. Nga tagak man. Nato lagi. Awa. Init lagi. Orsyon eh. Lagi mo na ba? Kising ko ni? Hindi. Ako na pa. Ako na ba Ma. Yan na guys. Hapit na guys. Hapit na. Pilawi, umulagamang na ba? Pilawi ba? Umulagamang na ba? Kaminaw ko. Umulagamang na ba? Lagyan mo na mga manahipon. Saan naman ang gitoon? Hapit na guys na. Humot naman. Oh, orang na humuta. Mayo na. Tingin-tigirin. Uy. Yan guys, si Boy nagkaraw guys. Ano? Di man day kaabot sa mga buhan kay nubo man, pastilan. Kay bawa ka mga bakula o mga namadu na ni, nga nagkang kabaw. Saan man day may nasala aga matoy. Na may nasala aga windy. Kung na ni katyap na sa buhan, mura na makagiring. Nasa naman na. Na may iring ng tungko. Iring laki. Mahugma ito na nga buhan na na. Kagwang gazud mo. Kung na kin pud, laba pud, mapakag mo. Unsa na may mapurma na ni, tikangkang na na ang buhan. Luto na, bilili na to. Pagod na. Diyan na may Spider-Man nagsangag. Sakto na ni. Sakto na day ko no. Ay, nako. Kuya Ro Spider-Man guys, kay kamao na magsangag og mais. Aran luza ka di may kabot sa mga buhan. Kinarawag iring. Diyan na guys. Wala, masabu. Diyan na guys. Hit man. Yehe. Woo. Diyan na. Hao na to gawas tagda dun. Diyan na guys ya. Okay. Di ka rin man. Asa? Di ako ra. Dana na sagdira na. Wow, diyan na guys. Diyan na. Ralami ka mais. Sinangag ni Idi Boy. Sisig na kraho. Stilan. Nagsisig na guys. Oh, ginoko man na naman oh. Sinisgan. Para magibayutan. Di Sila. ko mo si Zig. Bahala kilis. Managaw. Hindi ko na saka maumusisig guys. Diyan na guys. Lami ah. Mang hukas-hukas man ka guys sanina pero tun ka kin. Kompleto dai. Hagi mo pa.
Imo, grabe na ka magdawtag. Dawtag magagi. Ano po? Sino? Aga. Sinawon, cha. Dan na guys, luto ng sinangag. Wow, orang lami akazo. Uy, humot pa ka azo. Sinangag. Uy, di na matanag amang dalaging din. Shush, lami amang isang katog, guys. Karang mang bunak-bunak tarikuan. Urk-urk pa sa katog. Tubo na kita kaday. Tubo na ko na sa guys. Ako lang. Lagi mo, Ken. Ngano hukas-hukas man ka, wa ba katog nawa? Puro mo, Lagi sa guys. Sukalam tong isa, guys. Ako wa lukas. Maghukas kay Anton. Kuha. Ngantanin jog guys, ngantanin jog. Sinangag nga mais para sa mga di pangag. Oh. Uy, ni kumain na edi boy. Ha? Uy, ni kumain na edi boy. O pag ni ma-upload sa pagkumina. Na? I-upload pag ni ugma na ni upload. Nandiya shoutout nila. Isa i-shoutout nimo. Ha? Isa imong ipang shoutout diha. Amo sinangag gid ingan. Ingan na. Ang mga sinangag nga na ipang Sa shoutout. luara may kay wa man nangadyo o wa man nangawat og mais. Kamo ra mo pinangadyo ni kayo ko. O ya Feliciana. Yun guys, pasaylo ako Shout out sa tanan dia bitaw ta sa taga Manila. Shout out sa tanan sa naka-intindi sa akin. Naman ni Gabriel. Gabriel, grabing maduhang. Awa na. Di oh. Madyo mo sangag bitaw. Kamao mo sangag. Ako ba tao? Di. Bakit ka? Baju mo sangag. Ikaw po yun. Dara guys, mga tanin jud sinangag. Papaya. Ta? Ikwan na mo. Kwan. Ay guys, nga tanin jud sinangag. Kambaw ni. Grabing humuta ra banig utot, idi boy. Grabing humuta ra banig utot. Di man. Gira-gira tutug na. Di man. Magira kung nagutot ugma guys. Meron na sila ma. Gira-gira utot. Okay, pagda apil. Hindi tamo apil kay baho na lang. Apel ba? Ya guys, nangag mais. Nga, wa ko'y apel dai. Bahala ka diya. Inga makim-kim guys, magira kung utot si Papa Gabriel ug si Idi Boy. Inga makim-kim di ba kuno may apil ming duha. Tinan. Inga makim-kim. Di ta apil ma. Tinan. Idi Boy, Wala na snack na mo guys. Snack. Snack magkuan, forward. Nagbigyan arang makakontag tamba. Putin na maluin. May snack dia, mais. Sinangag nga mais para sa mga sinangag para sa mga di pangag. Sinangag Pero mapangag, ug mapangag guys ang luuja. Butang eh? Oo, butang eh. Aman. Oo, mabutang eh. Sinangag. Ipuro nila away sa kwana. Ipuro na. Namay kalukag sinangag guys, baka kumpleto pangipon. Pero pangag na arang luuja. Ipuro na yun. Ano? Dahil mo nila. Aninong ma. Aninong ka? Ngatag sinangag. Malikay dan. Malikay kay dan. Katugon. Kan pa manato guys, na mo pa pagbakod. Sinangag. Ina nila. Ina nila. Hi. Ngayon uning jo, unsay ko sa sinangag siguro. Doktor siguro, unsay sinangag di man siguro tandungay. Ug sa Cox. Hi, Kok. Cox. Kok. Kuno guys, Kok. Gay fighter. Awa po to. Sila kay ganahan mo po kupod ni Guys, ini ba napalit nila tas kalang dudanan. Ta, kurmangga nga. Kami ano na. Cox. Dara boy. Adjo. Alam mo yung ibig sabihin. Yung Cox at saka Peter. Kok sa Peter. Lalo na yung Cox. Gaban ta mangin ha. Hoy, wala pa niya. Siguro. Kay pagtakob lang maliit. Hindi napagod maliit. Dagag maliit na ni guys. Mura magnawag maliit po. Hala po na tawa na. May kaminusan. Dangerous. Hindi mo ka nakamunod ka? Siningal pa ka na? Ama. Guys, pili na ba ko nang mulyo sa fighter? Ano Ay, ko na? taway. Di na inig maniit. Di na inig maniit. Ano? Alarin niyo. May pag-ibig. May puso ako nga marunong ako uminom. Inom ng fighter. Bala ra 200 basta. Nag-anad. Inas Barad. pan. Mga barad. Kihaman to yung hatag ni malah hangag ya. Ha? Ito yung hatag mo sa hangag eh. Matesa. Daluhan ng matesa ng hatag nimo. Adyo. Kwan nga. Kung ako na. Kung say nanay mo. Murag na. Namuhatag na siguro.
Wala komendong na. Pa. Tigla mo. Ay, ugma guys, purot-purot sa daning utot ni Idiboy. Eso na utot na ato. Inday. Matagpang inday, di ba tamo apay silang gira man lang utot. No, dahil ka mo apay gira utot. Ha? Di ka mo apay gira utot? Hindi ko na mo apay gira utot, day. Bagay mo ko. Sila ko magtingog. Papa, Mga guys. Guys. Sila ko Hindi magtingog. ko apin. Bagay Sige, ko. doon na tingag. Tingog. Yes, mga tanin to guys, ya. Sinangan. Malukoy mo Ay, na. amay. Diyan na guys, tag-i-just mais yaya. Salamat. Ha? Wah, makitaan ka ate baling. Mga tag-i-just mais guys. Yeah. Pangadyo ang Idiboy. Ibang bansa na. Makalasin na lang. Arang lami, arang di ka na panay mong ipon niya, no? Kumplito pa yung ipon niya. Oh, pero napay ika kib-kib. Oh, yan guys. Agad ang sa ibig na pahingo. Prowa palagi ka ng tagrug. Manghingo. Matakyan man na. Baka mo Kapaho na lamang. kanang lungag. Hindi yung saldin. Oh, dyan na okay na. Pangagagari. Sa nolit eh. May tag-i-just sa mais guys. Yaya, please siya na. Well. Sa naman. Tapos siya ka makaub pa. Isa nga, kinurubkob. Kinurubkob ko ng mais guys. Kinurubkob. Kaya init pa, mama nilami pa kado. Kagubkob pa ba? Kagumkum. Ang pagka-crunchy kado. Inday. Unsa? Ang asawa. Ano yung mga snack? Inday. Sukal na kakinkin. Ano? Da. Walong mamu. Mais. Dayo ka ang mais. Dahil nang dayo guys, nanganog mais. Yeah. Wala bagong abot. Bagong abot. Ha? Unsa? Waya sukal? Hindi na sukalan. Sukal pa. Ha? Sam na mais. Nagkuwas. Bana Pila man na. Sige na, kuha na dahil mo dahil. Kuwas kim guys, dahil matangan og sugar. Okay. Manisa. Kana buging. Labog. Nilabog na kayo. Dauto na. Okay. Nasa ko. Ano na kung bayo na isakar nga na. Hindi kung bayo ang karabing tatuang na isimbahan na. Muna kami ngawang Idiboy na guys, pinangga sa mga bata. Ako, assembly. Hinuhitan pang kuya kin kinug mais. Tangi. So mula makitaan ko na. Man, mo na kay kuan to. Kami nga man si Idiboy sa mga bata. Luwi laman. Di ba naman na kay kuan di? Man, dula tulad. Teng tere. Kare. Namiya man injo bigibutang nga sukal. May